Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 28 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 13, bersikulo 47 ngadto sa 53. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, ang paghari sa Dios sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa dagat ug nakakuha sa tanang matang sa isda. Inig kapuno na niini, birahon kini sa mga mananagat ngadto sa baybayon. Manglingkod sila aron sa pagpili sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga sudlanan ug ang walay pulos ilabay. Mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel aron ilain nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo. Niya itambog nila ang mga dautan ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot sa ilang mga ngipon. Nakasabot ba mo ni ining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa miingon siya, tungod ni ini ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinunan ilalom sa paghari sa Dios, sama sa usa ka tagbalay nga nagpagawas sa bag-o ug karaan niyang mga kabtangan ikan sa tipiganan. Sa nakahuman na si Jesus pagsugilon sa maong mga sambingay, mibiya siya ni adtong dapita. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.